Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de amor. Um, sige, nay. Mutugan lang ko ni Mos kung plano. Pops! Wag na ko'y mahimo, Sandra. Nakita man tag nanay. Mutugan lang gigos tinuod. Ah, salte dayan. Unsa na? Salte! Popsi! Pahawa na ko da, Sanday. Limpihan ng isda. Nagplano kong sorpresahon ka sa mong birthday, nay. Ha? Ay, ay, no. Hapit naman na akong birthday. Pastilan. Di na noon sorpresa. Di na noon. Kay mamugos man ka. Limpyuhan sa nina kong isda, Popsi. Excuse na ninyo. Nato na. Nang luod ito yung mong apo. Nga na day, siya'y nagpasiyag dahin eh. Ako ning ideya. Pero siya unta ang upahigayon. Hala, ay, sige lang. Ama-aman ko ratong bata, Apo Sandra. Pasaylo ako na nga na makako. Pero dili mahimong mahibaw ka sa kung plano kang Lina. Po, pasensya na gid ha. Unsaon? Wa namang good ko'y kumpiyansa ninyo, God. Ha? Pasensya gid, Apo. Mamawi ra unya ko, ha? Mamawi ra gid unya ko nimo. Okay ra, Lola. Uy, may problema. Thank you, Apo, ha? Pastilan. Kabuutan, ganing Apo, ha? Ako na ini, Lola. Lingkod na lang dito ka. Sige, Apo. Salamat pag-usab, ha? Huwag yo'y makalabaw sa imong kabuutan. Makabana ka gid og buutan parehas nimo. Istoryahe unya ko ninyo sa inyong plano para sa akong birthday, ha? Excited naman nun ka. Ay! Gawa si nanay. Oh, Pops. Naika-istorya. Kahikay kitag ahat siyang birthday. Abibigyan ako, Pops, na musulti na kaabot ni Tita Lena. Na, unsao na lang. Maubitaw nga. Nakuyawan ako ganina. May gani, kahinumdum ko nga hapit ay ang birthday. So, makahikay gid ka, Pops. Mugasto gid ka. Anak yun na. Tay! Oh, nga no. May problema, ha? Isputing lagi ang mga senyor na tong mga silingan, tay. Oh, tanawa. Murag doon na sila'y lakaw. Ubitaw, no? Aso ang paingon ni Matuhana? May nanding! Ay, bay, pag-ilis na! Ato na ta! Ha? Ay, pag-ilis na kuno kay adto na kuno mo. Asa man? Noy ikoy, asa man kuno mo? Asa man yung invitation, day? Usapan nga invitation ba? Uy, wa man kadawat og invitation si Tatay Noy. Oh, Tawa. wali ka imbataras birthday ni Kuring. Nataga Pikasdan. At magunos complex. At akong hikay, ay doong nice singer. Usa? Askang lingawa gid nako ron. Panayaw mo oy. Akto ning panahon. Ayaw mo kauaw. Sayaw mo. Salamat gid ninyo, ha. Sandra,
Jong, di gyud na ako mahimong kalimtan. Lipay, kayo ka. Nalipay sa mi para ni mo lala. Nagyog ka magkamahay na mo na, ha? Happy gyud. Sinaw, gid akong tinigom tungod din hikaya. Ayaw ka bala ka, Jong. Katagaan na unya tikag para tigong pagbalik. Ay, diha siya mo ha. Kinaibag kong mga nangabot ako mga amigas. Mga amigas, kadaghan man. Oy! Cecilia! Priscilla! Ay, Teresa! Marlena! Diretso labos na ni Sarah Manaya dahil kanikaw mo. Ha? Ingawag yung lola, uy. Naapi na lang sad ko, Pops. Kanindot unta kon. Di apa sila silina. Unsa ka kung ako silang hatdan og pagkaon? Okay, ragit unta na, Pops. Ang pangutan na kung dawaton ba? Labi na ni Nanding. Tingali unyang ilabay, kaanong gunsad. Pwede palang unta nga to silang imbitaron. Kung pwede palang unta. Aw, natural, di ko niya imbitaron. Mortal nga kaaway, good me. Pananglit lang lo. Dunay mo anhi karon og dapiton ka. Ito ha? Imposible. Pananglit lang jud ba? Aw, akong ingnon nga, wa ko mahangol. Bisan tarawon kag ingon? Oo. Di gid ay pwedeng tarongon lang sad nimog balibad lo. Ay, wala lagi mo anhe. Nagdahom ka pa di ay. Aw, nasuot lang ko sa kunong huna lo. Wapay nangita na ko. Asa di ka ma? Oh, nagpagwapa ka manggudlina. Asa de ka? May lakaw ko. Wa pa di ni anhin ako. Mayo! Oh, Mayo! nagkaila mo koruptiyo ka. Siya imong kasabot, Lina. Siya imong kauban paglakaw. Ha? Nagsabot mo ma? Muadto kas birthday ni Madam Kuring? Uy, dili, uy! Simba ko lang, uroy. Bako, ha? Ulya! Mayo! Oh, nanawag. Unya nga nung naam ng tawala, ha? Og, nagpostura ka sa bayo. Ay, dili siya mo ay akong gipaabot, tay. Mayo! Naghuwat ko nila ni Carol og Cecil kay doon naman may atinan nga product presentation. Huwag yun ko makigsabot anang tawhana. Lakaw, ablihe ko ki. Manghagan ta ng tawala. Tay, ayaw na lang pangitag gubot good. Balibara na lang natog tarong kon mangimbitar man gani. Mayo! May ngapon! Dong koke! Lina! Usa tuyo? Noy! Mayong hapon diha! Degil ba yung hapon kay niya ka? Arin ako, tay. Naghuwat ra sila na ako sa iskina. Oh. Wow! Oo. Mabalik ka liog ni Moron. Kuan, Noy. Usa may kuwan, ha? Nganong niya ka man, ha? Gisugo ka sa mong inahan nga ipadapit ko. Ha! Respetar kaya ang gidapit at himog barangay gawas na ko. Pues, salamat lang undo sa imong kaayo. Pero dili ko mato. Wa ko mahangol siyang parte. Wa ko mahangol siyang pagkaon dito. Ug labaw nang wa ko mahangol siyang sayaw dito. Kaya pwede ko mo sayaw diri sa bay. Sige, Noy. Adto na lang ko. Layas! Sige, Noy. Salamat. Arin ako. Ha! Dabiyas di mo makapalayas lo eh. Nalain na to si Sir Jong. Yan, lain ko tatot. Nga, nagnisay man tong kanahan. Mura mo tong nakaigo sa 191 na swertes bisag waong pusta. Ha? 191? Hilom. Sao, masadang imong inahan, oy. Nga miagi magyod siyang tungot. Masag nagpaibog. Ha? Wagin huwata nga makalakaw ng karaho. Na siya magawas. Alangan, gitawgan naman siya lo. Estela, tawgan. Pwede ramang siyang ingnon nga. Pawato o kadali. Pero, may gawas siya o miagi at tubangan yung kanahan nga lalaki. Nga, may bawag din ang liog o kuwag lang mo, lugwa ang mga mata. Tawa.
Biyaw, agad ni mo, Loy. Hindi ko bitaw. Nagtanaw gyud ko. Ha? Nakita ko. Uya, pinalabi yung pag-isampot ang imong inahan nga milakaw palayo. Misamot og to ang laway sa karahong nako. Kay kung wa pa tingali ko, awa na, misunod na to. Lugaw, agad ni mo, Loy. Si Awa, agad ni mo. Nakalawis kit ka si Popsi sa ilan ni Cookie. May tupang kit ka siya ni Noy Nanding. Sandra! Ay, hain naman tong imong amahan. Aha? Kuan, Lola. Tuyok nang, kana, tuyok. Uy! Milagrong isayaw ang imong amahan, oh. Ay, ito na ay. Iyang parisan si Carolina. Bitaw ay. Og enjoy kayo sila. Nindot kay ni birthdayhan ako. Lipay yun kay ko. Why, bad shot! Ay, gikapoy naman ko. Nang lakaw naman sa ang mga tao. Mapauli na ko eh. Pops, ihatod lang una si Lola, Pops, kay napamakoy ati manon. Nya, ikaw ra din eh. Okay ra ko, Pops, oy. Sige na, Jong. Mamauli na ta dong kay kapoy na gid kay ko. Doka na. Sige, tana. Panawag lang niya kung unsa man gani, Sandra, ha? Okay, Pops. Nay, kada bahala diha day Sandra, ha? May problema, Lola. Okay, bye. Excuse me. Kinsa tong sa catering? Ay, ikaw to, no? Di ara ang bayad sa balance, oh. Ay, thank you. Ang sa sounds, ikaw to, kuya? Ako lang malimpyo, miss. Happy birthday para sa mong lula. Pasensya na, ha. Huwag mo na mo ma-invite. Kasabot na sa tingali ka kung nga, no? Okay ra, oy. Pero, niadto man si Sir Jong sa amo. Nakato kita ito siya? Oo. Pero, gihingin lang naman siya ng lolo. Luoy kayo. Wapag ka ni kalitok pag-invite. Di man to pag-invite ninyo iyang tuyo, good. Ha? Gusto lang siya makakita ni mama ni mo. Nagkita sila, no? Kay happy man kaayo si Pops nga mibalik din ganina. Oo. Mag-practice na lang kita daan, Cookie. Mag-practice? Oh, mag-practice ta nga. I-treat isip igsuon ang usag-usa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!